Daghang mga tao nga dili sila mo alagad karon. Ayang ilang gusto sunod panahon ug ugma pa. Ako kang ingnon, tomorrow never come. Ang kamatayon sigurado. Gamay lang sipyat sa atong pagkinabuhi karon. Ihatod ka sa kamatayon. Busa kung di ka mo alagad karon, ang Dios dili makiglalis nimo. Kay may panahon ra nga mo abot ka sa uglanan. Kumusta? Naglaom akong nagbalipay nga karong kutloa samtang nagpadayon kapag sunod sa atong tulumanon. Ning kutloa, magtuon na sab kita og laing suhito nga hilabihan ka binungdanon. Busa kun asa ka man karong dapita, nahimutang sa ibang puloy-anan sa ibang trabahoan nga nakahigayon sa pagsunod kanako nimong tulumanon, hinumdumi ako kang yabi-yabi. Welcome kayo. Atong sugdan ang atong pagpanag-uban, ang atong pagtuon, pinagis pag-ampo. Diyos na mo nga langit nun, abliha mong hunahunaw kasing-kasing, nga masabta na mo ang pagtuon na mo karon. Ug tugot ti ka pinaaga ni, makahimo kami suod nga relasyon nga hanak kanimo, ug maandam sa pag-anhi. Ikay mo, oy, magpasabot ka na mo ni mga pulunga. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo, ang gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Welcome back, mga higalas itong pagtuon. Ang atong isgutan karon din sa atong tulumanon, ang adlaw sa kaluwasan ug kagawasan. Okay? Pahilo na atong sugdan. Unsay buhaton aron maluwas? Kini nga pangutana, mo'y gipangutana sa sagad nga mga tawo sa kalibutan. Dili kay karon ra. Dili kay sa ato rang panahon. Dili kay sa ila rang panahon sa milabay, kundi sa tibuo kapanahunan. Kini ang gipangutana sa mga tao, unsay buhaton aron maluwas. Ang buhat 16:30 o 31 nag-ingon, og iyang gidala sila sa gawas, og mayong kanila, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton aron maluwas ako. Og kanila mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus, og maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Unsay buhaton aron maluwas? Una, mutuo ka. Ang pagtuo mo ay hilabihan ka mahinungdanon nga lakang nga paghimuon aron makaangkon kag kaluwasan. Mutuo ka kang Ginoong Hesukristo. Ikaw og ang imong panimalay. Ang pagtuo sa amahan og inahan mutakod kini nga mutuo usab ang iyang kabataan. Si bisan kinsa ang anaa sa panimalay nga mo'y unang mutuo kang Ginoong Hesus, kini nga kaluwasan mutakod ngadto sa iyang panimalay. Unsay unang buhaton aron maluwas? Mutuo kang Ginoong Hesukristo. Kanos amampod ang adlaw sa kaluwasan? Sige. 2 Korinto 6 versikulo 2. Kay siya nag-ingon, sa panahon nga gihimutan, ikaw akong gipatalinghugan, og sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mao ang adlaw nga gihimutan, tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Karong adlaw, diin imong nabati ang pagtawag sa Dios, mao ang adlaw sa kaluwasan alang kanimo. Karon wa siya mag-ingon og ugma. Daghang mga tao nga dili sila mo alagad karon. Ayang ilang gusto sunod panahon og ugma pa. Ako kang ingnon, tomorrow never come. Kay wala gyoy ugma nga moabot sa kinabuhi sa tao. Kung do naman sa lagma. Kay walay usa ka tawo nga sa pagkakaron makagarantiya nga siya ugma buhi pa.
kadaghanan sa mga taong nangandoy nga ugma buhi pa karon patay na. Sama sa gingos Biblia, o sa kataong mag-uuma nga nakaani siya og daghan kaayong naani sa iyang uma, og siya miingon kalag, kumaon ka, maglipay ka, kay aduna na ako'y gikaandam nga daghang pagkaon alang kanimo. Apan ang Dios miingon, hoy, buang-buang, karong gabi mamatay ka. O kinsa pa may mukaon ni anang mga sinako nga mga pagkaon nga giandam alang kanimo ugma. Wala na. Karong adlaw, mo'y usa ka adlaw hindanon. Busa kog nabati nimo ang tingog sa Dios. Dawata siya. Kay karon mao ang adlaw ngay kahimutan. Tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Nganong moduol man kita sa Dios nining panahon pas kaluwasan? Ngano man? Ano ang tubag? Henesis Kapitulo 6, versikulo 3. Og mingingon sa iyo ba ang akong espiritu dili sa gihapon makigali sa tao, kay siya unod. Apan ang iyang mga adlaw, magamausa kagatos og kaluhaan katuig. Unsay buti pasabutan ni? Mga kaigsuonan, di gyud ka moabot og edad nga 300 sa kalibutan. Kinahanglan ka muduol sa Dios karon. Nganong muduol ka sa Dios dining panahon pa sa adlaw sa kaluwasan? Kay una sa tanan, dili ka magdugay sa kalibutan. Ngano? To live is a miracle, for dying is sure. Ang kamatayon sigurado. Gamay lang sipyat sa atong pagkinabuhi karon, ihatod ka sa kamatayon. Busa kung di ka mo alagad karon, ang Dios dili makiglalis nimo, kay may panahon ra nga mo abot ka sa utlanan. Apan unsay maayo? Ngano mo alagad ka sa Dios? Tungod kay ang imong panahon mubo og walay kasiguruhan. Samtang buhi ka pa, ibutang sa kasiguruhan ang imong kinabuhi, pinaagi sa pagdawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanimo. Diba? Sige. Unsay mahitabo kun mo sira ang kaluwasan? Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 11. Ang mamumuhat og dautan, pabuhat gihapon siyang dautan, ug ang mahugaw papadayon na gihapon siyang pagkamahugaw, ug ang matarong pabuhat gihapon siyang pagkamatarong, ug ang balaan papadayon na gihapon siyang pagkabalaan. Adunay pagsira sa kaluwasan nga moabot sa kinabuhi sa tao. Og kini nga pagsira sa kaluwasan, dili ni ipananghid sa Dios sa tao. Kay buhat di sa Dios alang sa tao. Ang pagsira sa kaluwasan, dili ni masayran sa tanan. Apan adunay duha ka klaseng pagsira sa kaluwasan. Ang unang pagsira sa kaluwasan, mao nang kun ang tao mamatay. Sa dihang ang tao mamatay na, wa na siya panahon sa pagbuhat sa pagkamatarong. Kung siya namatay nga dautan, kung siya namatay nga balaan, wa na siya panahon pagbuhat o pagkadili balaan. Kay nabutang man siya sa estado nga wa na siya mabuhat tungod sa kamatayon. Ang ikaduhang pagsira sa kaluwasan, mo ang pagsira sa kaluwasan nga ang tao buhi. Ug kini nga pagsira sa kaluwasan, mailhan nimo kay bisan unsaon sa tao pagpaningkamot sa iyang kinabuhi, di na siya makahimo sa ang kanyang buhaton. Kay kung masirhan ka sa kaluwasan nga dautan, magpadayon ka na lang sa pagbuhat sa kadautan. Kung masirhan ka sa kaluwasan nga mahugaw, magpadayon ka sa imong kinabuhi sa pagbuhat ug mahugaw. Kung masirhan ka sa kaluwasang matarong, magapadayon ka sa pagbuhat sa matarong. Kung masirhan ka sa kaluwasan nga balaan, magpadayon ka sa pagkabalaan. Kinahanglan nga musira ang kaluwasan alang kanimo, anaa ka sa akto sa pagkamatarong o sa pagkabalaan. Busa gikinahanglan di ay nga sa matag karon og gina, ikaw magakinabuhi nga matarong o balaan. Kung ang tao dili mo duol sa Dios ning panahon pa sa adlaw sa kaluwasan, unsay iyang dangatan? Aduna ba?
atong basahon ng Biblia. 2 Pedro 3:10. Apan ang adlaw sa ginumabot sama sa usa ka kawatan, ug unya ang mga langit mga wagtang uban sa dagkong dinaguok. Ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit, ug pagasunogon ang yuta, ug ang mga buhat nga ania niini. Kung dili ka mo alagad sa Dios, di siya mag-ul. Kay imo man ang obligasyon. Apan ingnon ko ikaw, aduna pod siya kalaglagan nga iyang giandam sa mga taong malinapason, sa mga taong way higayon sa pagdawat sa kaluwasan sa Dios, sa mga taong way higayon sa pagbag-o sa kinabuhi. Mauna nga ang maayo, alagad sa Dios, samtang may panahon pa. Ang mga larawan, makaluwas ba? Na mga tao karon nga dunay mga larawan nga gipang simba. Gihimo nila nga Dios, Dios sa ilang kinabuhi. Salmo 119, 4 padung sa 8. Ang ilang mga Diyos mong salapi o bulawan binuhat sa kamot sa mga tao. Sila adunay baba apan sila dili makasulti. Sila adunay mata apan sila dili makakita. Sila adunay baba apan sila dili makasulti. Adunay mata apan sila dili makakita. Sila adunay kamot apan sila dili makahikap. Tanawa ra, naay kamot di kahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili kalakaw. Ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. Ang nagabuhat kanila, mahisama kanila, oo, ang tagsa-tagsa nga mosalig kanila. Nagpadayon sa pagsulti, ang mga larawan, mga wagtang sa hingpit, o ang mga tao manulod ngadto sa mga langob o sa mga bato sa mga lungib sa yuta, gikan sa kalisang kang Hiuba, o gikan sa himaya sa iyang pagkahalangdon, sa diha nga siya motindog aron pag-uyog, pag-ayo sa yuta. Mga kaigsuunan, tataw kayo. Niadtong adlaw, igasalikway sa mga tao ang mga larawan o salapi, aron nga larawan nga bulawan. Ilang gibuhat aron simbahon. Isalibay nila kini ngadto sa mga kabog og ilaga. Kining mga gibuhat sa mga tao nga mga larawan, mga diisip nilang Diyos-Diyos. Ang uban kanila gikan paggani sa salapi o bulawan. Kanang mga larawana, ila na silang mapamatud-an pag-abot sa katapusan, nga ang ila di ay pagyukbo o pagsimba, nining ilang mga binuhat sa kamot nga giisip ng Dios. Dili ni makaluwas nila, muabot ang panahon, ipanglabay ni nila ngadto sa mga ilaga ug mga kabug. Sa ato pa kining mga larawan nga mga imahin nga gipanghimo sa mga tao nga gibutang sa ilang kasimbahanan, sa altar sa ilang puloy-anan arong simbahon. Dili kana makaluwas kanila, nag-ingon ang Dios. Ang mga bulawan ug salapi, makaluwas ba? Niya sa daghan sa mga tao karon nga ang ilang gihimong manluluwas ang ilang bulawan, ang ilang salapi. Nag-ingon ang Ezekiel Kapitulo 7:19. Ilang isalibay ang ilang salapi diya sa kadalanan, og ang ilang bulawan ingon sa butang nga mga hugaw. Ang ilang salapi og ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligot-got ni Jehova. Sila dili matagbaw sa ilang kalag, ni mabusog sa ilang mga tiyan, tungod kay kana mahimo mang kapangdulan sa ilang pagkadautan. Daghan sa mga tao karon adunay limpak-limpak nga salapi ug tulinadang bulawan nga ilang gitaguan. Ang uban nakuha sa maayong paagi, ang uban nakuha sa dinautang pamaagi. Apan kung kining mga salapi, mga kaigsunan, gikibo nilang Dios, ug ang bulawan gihimo nilang manluluwas,
Igkasubo ko sa pag-ingon, pinagispulong sa Dios nga nag-ingon, kanang mga salapi ug bulawan, dili makaluwas kanila, kay mauna ang hinungdan sa ilang pagkadaotan. Ang tanang nagsangpit sa Dios, maluwas ba? Daghan sa mga tao karon, mutuwad, muhayang, mukatkat, mulingkod, musinggit, musulti, musayaw. Nagsangpit sa Dios. Apan ang ilang paghimo ni anak makaluwas ba? Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 nag-ingon. Dili ang tanan nag-ingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit, kundi la nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. Daghan unya magiung kanako nitong adlaw, Ginoo Ginoo di ba naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, og nagpanggula sa yawa tungod sa imong ngalan, og naghimo daghang milagro tungod sa imong ngalan. Unya bagaingon ako kanila, wala ko gayud kamo ikaila. Pahawa kamo kanako, kamong mamumuhat o dautan. Daghan sa mga tao nga kanunay nagsangpit nagtawag sa Dios. Apan ginganlan sila sa Dios kamo mamumuhat o dautan. Kay ang usanin ni katarungan, gihimo nilang gisangpit ang Dios, apan wala sila magtuman sa iyang kabubuton. Unsa man ang kabubuton sa Dios. Nag-ingon ang Salmo 40 bersikulo 8, nagakalipay ako pagbuhat sa imong kabubuton o Dios ko. Ang imong kasuguan niya sulod sa imong kasing-kasing. Nagasangpit sa Dios, nagapangaliya, gikanta, gibalak, giwali, ug unsay gihimo, gisangpit ang ngalan sa Dios. Apan dili sila maluwas tungod kay wala nila tumana ang kasuguan usab sa Dios. Ana ay pagtuo, iapil ang pagtuman, kana mo ay nakumpleto nga kahigayunan. Atong sumadahon ang atong pagtuon karon, ang salapi, ang bulawan, ang Dios, ang pagsangpit sa Dios, apan dili mo tuman sa iyang mga sugo, dili makaluwas. Kay kinsa man day arang makaluwas, ang Dios lamang, kay siya mao ang nagbugna sa tanan. Unsa ang tambag sa Dios kanato karon? Soponias 2:3, nag-ingon siya, pangitaan ninyo si Hiyuba kamong tanan nga mga maagop sa yuta, o nagtuman sa iyang tulumanon, pangitaa ang pag-aghop, pangita ang pagkamatarong, tingali ka mo pagtaguan sa kasuko ni Hiyuba. Pangita ang pagkamatarong, himo kini. Unya ang Dios, magahatag kanimo sa tinguha sa kaluwasan. Buhat 3:9, ani ang katapusang tambag, busa paghinulsul kamo, ug pamalik na kamo kaniya, aron mapala ang inyong mga sala, aron ang panahon sa kahayahay magaabot gikan sa atubangan sa Dios. Ang tambag sa Dios, hinulsol. Alagad niya. Balik na to kaniya kung nawala ka. Kung wa ka pa makakaplag sa kamatuuran, kaplaga siya karon. Kay karon, maupa ang adlaw nga kimutan. Karon, maong adlaw sa kaluwasan. Dawata ang kamatuoran, dawata iyang talambagan, dawata ang matuod nga pagtulunan. Kay mao kini ang giya sa Dios alang kanimo ngadto sa iyang kahimayaan. Idong imong ulo magampot ta. Dios nga langit nun, salamat sa imong pulo nga mong nabatnan. Salamat sa pagtulunan ang adlaw sa kaluwasan. Tugoti o Dios nga makabaton kami una sa pagtuo kanimo, pagsunod ug pag-alagad. Salamat Ginoo sa pagtubag sa pag-ampo, pagpasaylo sa mga sala, kining tanan mong gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen.